The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:10, the name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. Job 5:22, at destruction and famine thou shalt laugh, neither shalt thou be afraid of the beasts of the earth. Job 11:18-19, and thou shalt be secure, because there is hope. Yea, thou shalt dig about thee, and thou shalt take thy rest in safety. Also thou shalt lie down, and none shall make thee afraid. Yea, many shall make suit unto thee. Psalm 121, verses 7 and 8. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Proverbs 3:24, when thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Sa dili pag ito magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kalag aron sa atong hingalan niini ug sa atong sugid ngadto sa Dios nga mahan kini dili na makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato kining gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, faith alone in Christ alone mao kini ang paagi sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon magampot sa hilom aging pangandam. Amahan na mong langit nun, salamat ni ining lain na sab nga higayon sa among pakiambitay kanimong sa imong mga pulong. Uban ni kami karon nining among Bible study through the YouTube. Lamdagi kami o pasamta pa kaming dugang pinagi sa pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagtuon, pagdupot ni ining atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of the Divine Dynasphere. Okay, padayon kita, diin kita mohunong kagahapon, atong ipadayon ang, ato gihapong labason sa panunduman kadtong napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. Now, these are only for believers, di man eh? Now, maghisgot kagahapon nagsugod hisgot bahin sa kaminyoon. Okay? Kaminyoon sud sa pagkakristuhanon. Okay? Now,
as we have already learned, successful marriages are a byproduct of both husband and wife prioritizing God's Word. They stand firm inside the integrity envelope. Now, of course, kinsa magoy dili gusto nga makakabutog sa kamalampuson nga kami niyoon kitang tanan. Mamagtutuo ka ba o dili? Now, by the way, katong mga di magtutuo, kini nga itong ipangisugutan, bahin lamang kini kanatong mga magtutuo, Christian marriages. Now, wa man ta moingon nga na ay mga dili magtutuo sa ilang kaminyoon, wa magmalampuson. Magmalampuson kini sila kung magasunod sila sa mga balaod sa lungsod o I mean sa community or the government, you see. Kay usa sa mga kamatuoran inundom ka na nga kinahanglan dawaton sa tao. Usas mga kamatuoran mao ang katukuran nga gipahimutang sa Dios. Ang buot pasabot, the laws of divine establishment. Laws, mga balaod ba sa Diyos nun nga katukuran. Like sa atong gobyerno, of course, ang tuyo sa gobyerno mao nga to preserve humanity, of course, sa community. So, kung ang usa ka minyo, okay, bana og asawa, dili mga magtotoo, mga unbelievers, apan nagasunod sila sa mga balaod sa gobyerno. Okay? Kini sila magmalampuson, of course, sa standard sa kalibutan kana ang ilang pagkamalampuson. Apan kung bahin na sa Dios, okay, wala. Diyan na sila way labot. Kay lahi man ang kaminyoon sa Kristohanon, Christian marriage, o kanang dili magtutuo nga kaminyoon. You know what I mean? So mo na nga sila magmalampuson. Of course, dili tanan. Magmalampuson sila kung nagasunod sila sa mga balaod sa katilingban o sa pangagamhanan. Okay? And you know what I mean, di ba? So karon, ang atong gitutukan mo kining success in marriage of Christian families. Okay? Successful marriages, akong giingon, are a byproduct, resulta kini sa pagpasiuna sa asawa ug bana sa pulong sa Dios. Kay sila nang malig-on sila sa ilang pagbarog, sulod diha sa gitawag nato integrity envelope. Tungod kay sa ato nang hinibawan, ang Christian way of life is a mental attitude life. So is the success of marriage based on it. Now, agi og labas atong paramduman. Ang Dios mo ay naga-establisar, nagapahimutang sa institution of marriage. Okay? Now, sanglit siya man ang nagapahimutang sa kaminyoon, siya usab. Is the only one who formulated the mandates, the principles in marriage. Siya mismo ang Diyos. Okay? Sundan kay kinibahin kini sa kaminyoon sa magtutuong marriage. Okay? So, Ephesians 5:25, nagamando kini sa mga bana. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, kinsa may otoridad sa kaminyoon? Bana. Gusto? Siya ang pangulo. Now, unsa may function sa bana? He is the initiator. Whereas ang papel sa asawa, he is the responder. Mao gyud na ang pagpahimutang sa Dios. That is how God designed marriage. So akong malikon, the function of wives is that of responders,
while the husbands is that of initiators. So, karon atong hinumduman gyapon kitong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices nganong kinahanglan mahinumduman tungod kay to maintain humility and integrity as a believer. You see? So, mando sa pulo sa Diyos, live your life as unto the Lord and live it as if it is your last. Nakadungog ka na niya na, di ba? Consider it as your last day on earth. Di mo nang makahula-hula ka niya na. O gani, gimanduan pa kita sa pulo sa Diyos sa pagkinabuhi, sa atong kinabuhi in the light of eternity. Kaya abi nimo, hinumdumi nga ang Diyos ana siya'y hingpit nga plano sa atong kinabuhi. Hingpit, perfect. Since God's plan for your life is perfect, so ang Diyos dili gyud mausab. Musta? God does not and never change. He never change. Or He never changes, I mean. Third person naman na. So, since God does not change, siya takos nga higugmaon. He is lovable, worthy of our love, our personal love. Gusto? Now, sa kaminyoon, it is doubly important to apply the doctrine of personal and impersonal love. Ang bana, kinahanglan magabaton siya og impersonal love ngadto sa iyang asawa, just as the wife must have impersonal love towards her husband. Now, hinumdumi, we earn these kinds of love from God's Word. Gani, ato naman ang tanom sa atong kalag nga we love Him, meaning God, because He first loved us. You see? Paminaw niya. A person can have self-confidence due to his capacity, meaning cognitive self-confidence. O kaya usab kalimti katong atong slogan nining atong ministry, Operation SLBA. So, it is an operation mga kalihukan nato kini nga atong tahas kini atong responsibilidad ingon nga mga Kristohanon. Don't forget, Operation SLBA, study, learn, believe, and apply. So, mo na slogan na to. By the way, balik ta sa kaminyoon. Marriage, as we know it, is a corporate testimony. Hasta? Ang kaminyoon, ikaduha kining institusyon nga gitukod sa Dios. Ang Dios may nagtukod, nagpahiluna nini. He formulated all this. He established all this. Now, kung bahin gani sa espiritual ng away, we call it angelic conflict. Si Satanas nga mao ang nagunang kaaway sa Dios, the arch enemy of God. Kini si Satanas, nag-aatake nining maong institusyon. Gani ang iyang goal, ang iyang tumong, iyang kabutonon, objective is to destroy it. Gubo niya. He even started to destroy it din. Din niya sugde. Dito sa Garden sa Eden. You see? Again, ang Kolosas 3, 1 nga to sa 3, nagkanayon, put on the new self. Isuloob na ang bag-on nimong pagkatao. Kay diyan sa versikulo 18 at 25, kini naghisgot og kanang relasyon sa panimalay. Family relations. Now, as unsay giagad nga kita magakabot og usa ka malampuson nga kaminyon? Well, paminaw. Success in marriage as Christians only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife.
Inumdumi ka itong triangle of marriage. Physical attraction, soul rapport, and spiritual life. Ang spiritual life, katong ikatulo, nining triangle of marriage, mao ang labing menungdanon. Kay, kung ang asawa o bana, kanang padayon sila, nining ilang spiritual life, successful, strong, nga spirituhanong kinabuhi nila, success is in that marriage. So kung ikaw nagpaminaw karon nga minyo, kung buot ka nga makakabot nining pagkamalampuson sa inyong kaminyoon, then continue in your SLBA nga slogan, padayon sa pagsibog sa unahan. Kay mao kini ang basihan nga imo makabot kining pagkamalampuson sa inyong kaminyoon. Because success in marriage only depends on the strong and successful spiritual life sa bana o asawa. Kinahanglan magkasama sila, pareha sila og level of spiritual growth. Now, di man ni spiritual life, appeal ra ba ni sa family honor code, royal family honor code. Kagisgutan sa Galatia 5:14. You shall love your neighbor as yourself. Ang sunod niya na, kana kay naghisgot og virtue love. Virtue love, that's really virtue love. Kadungog ka, you shall love your neighbor as yourself. By the way, sandi ka pa maminyo, muagi ka og tulo ka mga ang-ang. You're going to go through 3 steps. Attraction, mao ni blind stage of romance. Compatibility, this is the enlightened stage. Enlightened na stage of romance. Kay magagamit ka naman ingon nga Kristiyano sa problem-solving device stage using the 10 problem-solving devices. Ang pagpasabot nga kung imong gamiton kini sa imong Kristiyanon nga kaminyoon din, that is compatibility. Unya ang musunod gud ang compatibility is rapport. Unsa man ning rapport? Your harmonious stage of romance. The status quo of sympathy and empathy. Union kining gitawag kining rapport, union. Ang gitawag og soulmates. Ay man nimo makita sa Biblia des Colosas 3:18-19 og Episo 5. Okay? Now, review na santa. Okay? Atong hisgutan pag-usab kining upat ka divine institutions. Okay? I presume you have already learned that by heart. Unsa man tong upat ka divine institutions? Nag-una unsa? Kabubuton. Ikaduha, kaminyoon. Ikatulo, panimalay. Ikaupat, ang nasod. Okay? Now, kinsay nagatukod nini? Ang Dios. God instituted these 4 institutions, divine institutions, for mankind's preservation. Aron malahutay sa pagkinabuhi ang mga katawhan. Now, of course, we are talking here about believers who have virtue morality. Kay ang mga believers naman ay virtue morality. Kaya ang mga unbelievers, mga di magtotoo, they only have human morality. Di man nila, ha? So that's the difference between believers and unbelievers. Now, alang sa mga magtotoo, there are 3 stages in romance: physical attraction, compatibility, and soul rapport. Now, ang Colosas 3:20 naghisgot na ni sa mga anak, the children in marriage. Now,
Colossians 3:20 nagkanayon. Children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. In all things. Now, again, as a review, sa katutong divine institutions, nakita ni mo, balik-balik ko na ito ni volition, marriage, family, nationalism, or nation. Now, si Satanas, being God's arch enemy, is always on the go to destroy and devastate niining upat kam divine institutions. Sige, gina siya pangitag pagi. Sige lang siya paningkamot, panlimbasog, mga magguba niya. Now, in order to be discerning as Christians, and you know what I mean, ikaw makalingat na yun. Ikaw, you will know what God's Word says about ini mga butang atong isgutan. We are to obey God's mandate. Diya sa 2 Peter 3:18. Unsa man to? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mando ka na, ha? Now, kinahanglan hinumduman nato. Kining upat ka divine institutions nga this had been formulated by God for the preservation of mankind. Okay. Now, ato ra kung tutukag usab gining upat ka mga divine institutions, kinsa may mga otoridad nining upat ka mga divine institutions. Sa kabubuton, kinsa may otoridad? It is our own selves. Ang atong kaugalingon. Kita ang otoridad. Sa kaminyon, kinsa may otoridad? Ang bana. Now, sa panimalay, kinsa man ang otoridad? Ang amahan, the father. O diya sa nasod, kinsa may otoridad? Ang mga leader sa atong gobyerno. Gusto? Now, balik tas Colossians 3:20, children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now, get this. Sabtag ni. Genuine humility is developed in a child by first developing enforced humility in the family. Kinahanglan gyud kanang pahimutang sa mga ginikanan kining gitawag og enforced humility diya sa ilang panimalay. Og i-develop gyud kanang ilang pagka mapausanon. Develop humility. Okay? Kay bertud naman kana. Prinsipyo. The way up is the way down. Mao prinsipyo. Ang agianan paingon sa taas, mao ang agianan din sa ubos. Let's remember the principle. Kaninyong mga ginikanan, harabay mga ginikanan nga wanang gyud magtuman sa ilang katungdanan sa pagpanton sa ilang mga bata. You see? Mo bitaw nang nahigingon diha, spare the rod, spoil the child. Kadungog ka. Now, mura magugdili na kayo ni popular kining mong panultihon. Kaya nga naman, na may daghang mga rights sa mga kabataan karon. Now, ang tinuod mo kini, children should be trained to be oriented to authority. Kasabot ka? Nakadungog ka? Ang mga anak, kinahanglan bansayon na sila nga mahiluna sila o ma-oriented sa otoridad. Kaya naarabay prinsipyo din hibahin sa otoridad. Authority without freedom is tyranny. Ano sa may tyranny is binisaya? Pandupig, pangdaog-daog. But freedom without authority is anarchy. Ano sa maning anarchy? Anarchy. Why gisunod nga pamunuan o balaod? Why kahusay?
Kasabot ka? Mao ni prinsipyo. Authority without freedom is panlupig pangdaog-daog. Apan freedom without authority is anarkiya. Way gisunod nga balaod o pamunuan, way kahusay. Prinsipyo na. Di manigi na. Again, God established 4 divine institutions for mankind's preservation. Volition, marriage, family, nations. Prinsipyo. Ato na ni sunod ni mga prinsipyo din eh. Ano yung prinsipyo? A believer who only uses his emotion in his spiritual life is arrogant. He who uses his mind, mentality of his soul is humble. Nakadungog ka? Ang usa ka magtutuo nga mogamit lamang sa iyang pagbati diha sa espiritualong kinabuhi, arugante ni siya. Mapahitason kini siya. Apan siya nga nagagamit sa iyang panghuna-huna. Panghuna-huna diha sa iyang kalag, kini siyang tawhana, mapaubsanon. So, ang usa ka magtutuo, kinahanglan siya maghuna-huna. He should be able to think. Use your head. Manigingon niya. Also, let us remember the famous principle. Ayaw itong akong gihatag di padugay. Authority without freedom is unsa? Tyranny. But freedom without authority is anarchy. Now, this Colossus 3:21. Naghisgot na og exasperate. Ang exasperate sa Grigong pulong is iritidzo. Iritidzo. Ang sabot pa sabot? To feel resentment. Kaligot-got. Si, muna, Colossus 3:21. Ang Episo 6:4 pod, nagisgot ka na diha og provoke. Now, ang Grigong pulong sa provoke is parorgidzo. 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 Sabot pa sabot? To cause someone to be provoked. Gipalagot. Okay? So, sabtag na. Now, we have already studied that the spiritual life is a supernatural way of life. Basta, ug tungod kay spiritual life man kini, it demands a supernatural way of life. Execution. Nining maong kinabuhi. And the supernatural way of life is through the faith-rest life. Kung sa katuning faith-rest life, kinabuhi, kini, nga may pagtuo, nga nagadala o panghuway. The faith-rest life can only be lived, asa? Asa na ito magkinabuhi? Diha sa gahom sa Dios. Dapit nga may gahom sa Dios. So, this cannot be lived anywhere else. This faith-rest life can only be lived inside God's power sphere, the operational divine Dynasphere. So I hope nakuha ni mo na. Kaya outside of this divine Dynasphere, there is no spiritual life. None. Nada. Wala. Kadungog ka. Gawas. Kung gawas, niining maong dapit nga may gahon sa Dios, wala espiritual ng kinabuhi nga sinati sa usa ka magtotoo, wala. Hence, a believer outside of the power sphere is a loser believer. Pildiro gini siyang magtotoo. No, but mark this, even if the believer is a loser believer, his salvation is intact. Kadungog ka. He has not lost his salvation. Never. Never, ever. Ano man? Tungod sa prinsipyo, once saved, always saved. Yes, he is saved. But his life in this world is in a miserable state. Makaluluoy. He is always under God's discipline. Anak mo siya sa Diyos.
Kaya wa man siya musunod sa protocol nga plano sa Dios. Nagmatinuanon man siya siyang kabubuton sa iyang buot. You see? So kining maong pildiro nga magtotoo, tungod siyang pagka-negatibo, tungod siyang pagka-karnal, kung in perpetual kanang reversionistic na siya, you can only expect cursing, adversity, demotion, failure. Maura, apan intact ng iyang kaluwasan, ha? Di ba nina? Kaya ang uban ko mga Kristohanon, wag yun sila makadawat nining mga prinsipyo, nining doktrina sa eternal security. Mura bagilang gipakatao, murag tao lang ang Diyos. Kung magkasa ka na, kailangan buhion tong kaluwasan. No. God is not an Indian giver. Dili. Na siya baruganan, siya hingpit ng hostisya. What He says is true. What He means is what He says. And what He says is what is true. Yaman ni gina. So, ang usa ka magtutuo nga negatibo, way pagtuon sa pulong sa way pagtubo, way pagpakaon siyang kalag, din, unsa? Wa magtubo. Miserable ang kinabuhi. Mudayon na siya kanang basol sa Diyos kung na mga ginagmay ra ganin ang mga pagsuway mo yun. Why did God let this happen to me? Kung tao pa ang Diyos, magkasulti pa ang Diyos, mayroon siya, saan man, magkamusunod, mirisi ka. You see, produkto raman kasi mong desisyon. Nakita ni mo? I hope na nakasabot ka sa akong buot ipatinaw kanimo. Kining maong magtotoo nga negatibo, walay doktrina. He is saved. Apan ang iyang kinabuhi ni kalibutan na miserable. Ang iyarag yung dawaton lagi, he can only expect ang pagtunglo, ang mga katalagman, ang pag-us-us niya, pag-demote niya, o ang iyang kapakyasan. While on the other hand, the believer who resides in the operational divine Dynasphere, nagpositibo, nagpadayon sa pagsibog sa unahan siyang Kristohanong pagkinabuhi, in spiritual momentum, unsa can expect ni ining musunod. Mao ni iyang kanang paabuton unsa man. Blessings, prosperity, success, promotion, mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, o ang pag-uswag kaniya. God promotes the humble but demotes the proud. Diman inang prinsipyo. Ang i-promote lagi sa Diyos mo kadtong mga mapumsanon. Apan iyang i-demote kadtong mga mapahitason. Now, okay. Balik ko sa Colossus 3, specifically diya sa versikulo 18. Kung sa isulti niya na, paranis mga asawa. Wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. 1 Corinthians 11:3, but I want you to understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ. Kita nimo ang ranggo, ang stages. So, di nila una kita kutog pagkakaroon o ito'y padayon ni ugma. Ayaw si Piat kay hapit na muhuman na itong hisgot o pagtuon kining maong tunanan, the doctrine of the divine Dynasphere. O sa dito sa Los Angeles nga diin kita magabase na usab lain o sa mga itong mga hilisgutan o mga pagtulunan busa ayaw sipiat sa pagpadayon. Continue
pagingin doctrine. Magampo ta, balaan na mga Diyos. Salamat ni ining grasya, among gipaymuslan ning adlaw. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Ug iway kami sa mga kabalinggan sa among pagbuwag-buwag ug dada kami pagbalik dinhi ugma. Kami magapadayon ning among espirituwanong pagtubo. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.